Yes, okay. So naman, kumusta na sa mo? Ani agya pa niyong alagad sa Kinginan Trifon Morales. Kumusta ka muna pamati ka ng Tibo Kabisayan ng Mindanao? Asap kita, mga kala. Always say a prayer, mga kaisun. Ako na ipangmustas ta ng mga Sagarino family and Suliano family o sa mga Lawaan family. Okay, kanang magsabot lang yata, may meeting tapo, no? Pag-ampo lang mo, ngayong panahon na. Kaya karon malampos kita na ini, mga Sagarino family. Okay. Ingatan nis kay tasaan may gala, nga di lang kita magkalma lang kita sa itong kaugalingon, no? Kay someday, umaabot, maluwi lang Ginoo, mauli kini ninyo ang tanang nga gikuha sa laing tao. Okay. Salamat kayo, og Lord, salamat sa mga grasya, ngayon mong ipangatag na mo, matag adlaw. Okay, salamat kay Lord. Asap yod, mga tao, always say a prayer. Bueno, ang sa tampo ko itong hatagan o pagtagan, no? Pinadakin is usa ka babae nga magtago lang sa nga Rosario. Kining akong anak nga si Braulio, dili ingon sa pagpanghampog ha. Gwapo sa gyuding kanahan. Pero na problema ko kay murag giabusahan niya ang iyang nahuptang kagwapo. Murag wa nay respeto sa mga babae pa. Bisag kinsa nalay uyab. Ug kun nganong na problema ko, ingon ini ang mga panghitabo. Hoy, Braulio. Nay. Unsa na gid sa ning binuangan nimo? Nganong daghan naman kayong mga babay nga manganhi nga mangita nimo? Ganinang buntag miani tong gingalag kuring. Pagkaudto kato na sang gingalag Luisita Taghoy. Mga hapon-hapon kato na sang may aom sa tumoy sa ilong katong gingalag Minda. Si Minda Sit-Sit, Nay. Minda Linda. Sit-Sit. Linda nga na to, Nay. Linda, di ay mga na to. Dili di ay to Minda. Dili. Si Minda ka to budlot og simod. Ay, sus, kinuo ko ni mo. Kadaghan bago di ay anak, Braulio. Ay, sos na unsang anak, magkagwapo. Hilom diya, ay. Abi kay gwapo kang kanahan ka, bisa kinsa na lang babay mong uyabon. Nay, wa ko nguyab na nila. Sila mo yung nguyab na ko. Nya sa din na nako. Bisa na. Gabaan baya ka. Ay, sus, tuong kagabaan. Kagabaan pa ko. Sila mo yung gabaan. Kay ilam ko kipaymuslan kining akong kagwapo. Hilom diya, ay. Yabag agibisa unsaon da. Tarungan ang kinabuhi nimo. Nay. Ingon ani kahambugero ang akong anak. Bisag unsaon akong tambag, ipalapos lang sa pikas dunggan. Ikaw ang ligaya ko, panaligan mo o giliw ko. Ngayon at kailan pa man, ang aking pag-ibig di magbabago. Ikaw ay umasa rin, sa suyuan ay di matatasil. Kahit buhay ay mabitiw, ang aking pagsuyo di magmamaliw. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan. Kaya't iyong paniwalaan, na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko, at siyang lahat sa buhay ko. Kung nasa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa'yo. Sana ay panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Ay, dooy. Nindota gitingog ni mo, Braulio. Uy, makatangtang gitog, bra. Unsa man. Gusto ka? Tangtango na to? Ay, kagilok ka na, Braulio. Uy, Gilok ayaw niya eh. pa. Di ba ya pwede kissing, Roy? Ayaw lagi. Sige. Ato tas kwarto. Kana pwede na. Ganihan ako nagpaabot, anak. Dali na. Okay, pagkakidort. Bay, as kabliban ako ni mo eh. Tagay ko ano imong dagon, bi? Dagon ba? Dagon ko. Kay sutihan ni mo eh.
Tinlayan ng kakuyab. Iday. Panghatag ng uban ako, Bino. Sabi ako, Binaw, eh. Mama mo. Panahon minsan, Binaw. Panahon minsan, bida. Layo kita kitsura, eh. Bisag yata ko pa rin yung tanan akong dago ni mo. Nagyapo rin mo dunot. Madunot lang ni. Di ka madutlan ni akong dagon. Tidak, ita sa di mo. White chicks, madugotin mo. Batian ni mo norte, noon sa tao ka, eh. Ayaw lang kung kalain ko. Tinuod sa da. Yun ni mo, eh. Ida. Abi na mo ba, sultihan talang ha. Unsay nakalain sa gwapo o dili gwapo ha. Kanang gwapo, di na mistel mga uyab. Kami na panguyab bas babay. Kung auban gani, diretso na lang gani. Mao na diha. Why agig uyab-uyab diretso na. Pero kamo, mo na giingon Binok, nga kugiray kuwang nimo. Unsa mo? Kakugihan ako, pida. Kanya, palay babae nga masugot na ko. Usaon nga gawas nga publitong ko. Di pa dyan ko gwapo. Di naman parehas ni mo nga bisag pordoy ka, pero puha ni mo, marisip eh. Saan ka puha gini mo? Ay, Ang babae may mugasto ni mo. ay, sila may mamugos. Yalisod, sige, balibara na nato. Ikong batsan ko. Giruha gini mo, eh. Mayo! Eh. Binok, nada sa Braulio? Bralyo ay. Namlig yung bayan kita ni mo. Ikaw lagi pangita na, oh. Ako nagpangisa de. Maayo, Binok! Ay, nahak na hata ko. Ato ito ah. Saan mo na ko? Nangawa ko din sa inyo. Ayo! Ha? Nangawa ko din. Uy, ikaw mo day ni day. O sa may ato ni mo day. Tinang. Nada sa inyo si Braulio? Si Braulio pa, nada sa inyo? Na. Ingon si Braulio nga, wa ko no siya dinis amo. Ingon si Braulio, wa ko no siya dinis amo. Muna ingon niya, wa ko no siya dinis amo. Sabar na binokoy. Hagbihan ni mo. Kidot kang dako na. Ano yan diya man ka? Sa isultin mo niya ako din eh. Si nanay ni mo, Rosario. Ha? Sa nanay yan, kita di mo? Niadto man ko sa inyo, naghatod ko atong bingka nga dako og liki. Hastilan sa di mo. Ano may adto mo kasbay? Sabot ang hindi ka maadto dito. Ako rin maadto sa inyong tindahan bingkan. Unsa mo Naghuwat bitaw ko nimo kay gilainan di kag daag bingka nga dako og liki, wa man ka niadto. Mao ako nila niadto sa inyo. Nang, tinang. Kuhan ba? Maadto gani kag-usab sa amo. Di na akong pakita ni mo ha? Uy, lainan nimo, Braulio. Uy, abi kay nakuha naman nimo ang bandera sa bataan, ingno na lang ko nimo ini. Kaya nga no ha? Ako na gusto nga ikaw may sige baid na ko. Unya, imo man dayon kung giukuban, be. Uban, ka? Pero kangkang sa din ka. Pagtarong dia, Braulio ba? Basta mo adto magaling kasbay, ay lang yung pagdahon pagkita pag ni mo. Di na ako pagkita ni mo tinang. Sige, Pao? sige. Basta mo tago ka, ikihata ka. Oh, usa? Tinang niadto isbay na. Yaw-yawan sa kurang nanay ron. Hoy! Daan ko. ka na, marika! Nagsapot sa nanay. Na, piti na sa kuha ni. Unhar ko kasaba sa nanay. Bahala kasabaan ko. Basta makaunalo ko kasaba. So, ingnon ba? Bawas lang yan ng ako niya. Unhar ko kasaba. May kanauli ka na, may laki na akong anak. Ang gwapo pero hambugero kong anak. Nay! Utsa ba ka? Ano sulti mga tinang? Ito ako silang bidok. Suong lang doon ko tinang dito. Sa sunod ay mga itan ako, ay sulti yung asa ko. Ha? Pangambot! Sabot ka? Ay, nay. Ang nanay sa doy. Gidokol. Nga saba ka na ako, ha? Imo ko inahan niya, imo ko kasabaan, ha? Yung testing ragali to. Hanggaw. Sakita na na yun. Ay, sakit di ay, ha? Unya, unsa man gusto kang usban, ha? Nay, maluoy kayo malumping lagi. taon. Ang akong oil, sige, kaigoan ng kaldero taon. Muna'y angay ni mo hanggawa ka. Ngano na nga saba ang kanako? O, yun na, di ka, kaya di ba ako kasapan ko ni mo? O nganong giunhan man ko nimo? Aron ka ng imo kasaba, baos lang na di mo na ako. Ang kamade. Ay, nanay, sakita din ko na ay, pagkakidort pa eh. May aging kantin lang. Dako kayong liki istong nga, duta tanawan. Mo na diha. Ikaw pa'y gihatagan, ikaw pa'y maglikay-likay.
Nya pirte din ni mong kaon sa bibing Ay, ka. so ang lami man kayo na eh. Oh, may nuktok na ida. Awa na. Ika nagipangitaan na. Kaya to bang na, mangita gilin ako, inawa ko ha. Unsa? Imuon pa ko ni mong bakakon animala ka. Halalakaw, tago dito. Nahak biya ini, oy. Pagkakidon. Unsa man ay? Pana? Ako yung gipangita? Ikaw, gyud. Oh. Imo makagiingnan nga wa ko. Wa, Ano ang tao na? di to babaeng nangita ni mo, taga barangay. Ha? O anong pagita? Anong ngita mo sila nako? Naghatod aning sumon gikas barangay. Iyakas barangay, brolyo. Unsa? Gireklamo na nga akong anak sa iyang mga uyab. Pero ang problema kay rape ang gibutang nga reklamo. Unsa? Unsa ko'y rape? Ako ang gililang rapon? Unsa? Ay, adto ay pangatarungan dito. Ayaw di rin ako kay di ko ang nagreklamo. Sa maghiring anay? Ug mas gabi alas 8. Bahis ni mong bihana eh. Pita. Mauna ni akong giingon, gabaan kara. Nan karon unsa na? Wa na, mapriso na kabuan. Dari ko sugot ang presyo ko na yoy. Oh. Kay ngano makalikay ka ana? Mutago ka. Musamot mabilanggo na gyud ka ana brulyo. Matay pa. Oh, Rosario. Yaway ni be. Kuyo kini kaswa. Rip. Di basta-basta ay bugat kini kaswa. Ida. Ako yan yoy. Ako may pasangin lang na ng rape. Taon ako ito. Ako pong galilugusos mo bay. Bikang nila akong paa. Kay gusto ko doon sila musuyo pong itlog. Hakat ka rin mga bayan na taon. Yaw nya saom na nimo. Tao may namo na. Laki ebidensya anak ni nga agresibo kay sila. Oh! Sikla man ang hat anak laki ha. Sikla. Sila may hat. Dili kay sikla. Ha? Kay mao din na. Oh, sila may hat. Mao na problema na ko. Kay wa ko ebidensya. Mo na nya sila na may ebidensya nga imos lang girip usaom na nimo. Hawa ko kay baw. Aw ugwa. Haluwas ka. Oh, na piti ka. Bay. Ako pa nimo no na. Mamili ka lang daan kung unsay imo abogado. Pagitagyo ka ng may laki abogado ba? Si Atty. Rufil Banyo ka, no? O di ba si Atty. De la Siria? De la Sirna ba? Kana. O, ako atoon. Oh, ang ag ato ka mangitag bugado ospital nga doktor man ang naadya. Huwag ko kasabot. Sige, mangita ko, abogado, eh. Oh, asam ka mangita? Ato sa hardware. Idart. Dire, be, Braulio, dire do, ustoy. Ari lang Ari ko, ka, Kay di adari akong mama. Ari lang ko. Lakaw dito brolyo. ari ka, dire. Saan na ito pag-ursay ninyo na magkadiha? Usa man, mututoy, pakas nanay ni mo. Oh, bida. Dali na. Tanaw pa kong TV. Sugo na ron ang kardo na lisay. Dali na. Bakas ka. Dool na nga to brolyo, dool na nga to. Ay, Ya, at pagkasidor karon diyan, eh. lakaw man korona. O, nay. Aw, ma. Tre. Grabe ko ni mo, do. Duha ka babae ang may complain ni mo nga imo kuno silang gilugos. Tas na istorya. Di na tinuod ka, boy. Di na tinuod, eh. Aw, mahibawaan dito na ron. O sige, ikay una. Kisay nga ni mo, Luz Beminda Kap. Los de Minda. Unsay mong reklamo batok ni ning tawhana? Iya kong girip. Kapila kanya ripa. Katulo Kap. Sige, tulo. Taka mo lang kalusoy. Kaduhar man to. Si kedua. Kaduhar bitaw. Taka man ka. Katudeng ako mo ibabaw. Di ito counted. Pila ito niya. Way klaro ni da. Ikaw hoy, kisay nga ni mo. Tinangkap. Unsa man say mo reklamo? Iya ha? ko girip. Rape na sab. Tas na istorya ha, oy. Ito anak ka, boy. Wala na ko sila lugusak. Unsay wa? Unsa man ko na ebidensya ni mo gilugos ni kabe, tinag?
Akong panty ug bra imong gikuha kay ingon ka himuon nimong souvenir. Aba di ay, madatong souvenir pantil mo buslot ba to? Ang mga garter. Ay tuhanan lang kap, istorya na, istorya, butang-butang, di na tinuod. Sige na lang kap oy, wa nay kaso kap. Gamay mo sa kanang iyaha, para mo nagsiling kulikot. Sisilig ko. Nya, wag ka utot. Gamay. Gamay nga. Gi-record to na ko sa cellphone kusog kayo. Okay, paminaw mo ha, paminaw mo. Ako'y mo desisyon ini. Nakasa jud ka, Braulio. Bulsa, pangayo na lang pasaylo. Wa man din ako sila ripa kap. Wa ni mo siya ripa, Wa lagi. pero nakautot. Utot. Pagkakanahan ko ni mo, Braulio. Mulusot mo ka. Wa lagi ko bang rape nila kap. Wa lagi, pero dunay nakautot. Happy ano ito eh. Oy, Braulio, kinangay imo ning tubagon, ha? At tubangan ni problema, ha? Kay kundili, mabilanggo gyud ka. Oh, kap. May resulta na yung kabuang sa akong anak tungod sa kagahig o di maminaw. Gikiha yun noon sa babae. Muna akong problema ron. Ikiha man yun siya. Usaon man ninako. Nga agresibo man yung babaeng ikiha si Brolio. Kay lagi gilugos ko na siya. Pero sa husay sa kapitan, maila nga nasipyat yun pagtubag ang akong anak. Hanggaw man, karon unsaon man ninako, bikono, unsa man kung kamo ang pasultihon, Rosario. Hi, hello, Ate Pres. Good morning, Bam. Good morning, Bam. Murag humutang panyawan ni Element Oil. Murag nang haplas ka, Bam, da? Plus, Oo. kaya naglain ang imong tiyan. Oo, murag gipanuhot ni si Ate Pres. Kaya saon is mabin Ate Pres ko kung gihan nga konsihal sa Tanawan, Uslob, tanang mga activities dito na agi ni si Ate Pres pero bayag lang taon. Sa tanang mga constituent diha ni Bambina, wag yun masayop nga inyo siyang gibutaran. Gipili. Gipili. Okay. Oh, thank you guys sa tanan nga naminaw karunamo. O salamat sa diay sa nag-maintain o nagtumar karon sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic para sa atong mga high blood, kolesterol, katong taas og sugar, munang ayog si piyata pag inom kada adlaw og Panyawan Herbal Capsule. Buntag sa di pa ka mamahaw, inom ka na daag sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Sa paniudto maagyapon, inom ka daan una ka maniudto og Panyawan Herbal Capsule. Sa panihapon maagyapon, una ka manihapon, inom ka na daan og Panyawan Herbal Capsule. Unya kining mga panakit sa atong kalawasan, panuot, pamaol, panakit sa atong mga tuhod, mga arthritis, uban para din na nga panakit ka na, kausaran na kung ato nga plasan sa atuang Panyawan Liniment Oil. Mabatyagan yun ninyo ang unsa ka epektibo ni atong Panyawan Liniment Oil gani. Maugyo di ang tinuod nga number 1 karon. Bisan asa pa mo, mag-survey pa mo. Di sana mag-survey pero tinuod yun number 1 ato ang Panyawan Liniment Oil sa Kabisayan ug Mindanao. Sa Luzon, tuan na sa dito, nagsugo na sa sila dito og gamit sa Panyawan Liniment Oil ang number 1 nga plus. Thank you kay ninyo tanan sa atong mga isuod sa kabukiran mag-uuma, sa atong mga driver din sa syudad og tanang mga trabador sa construction. Ato gyud ang haplasan ng atong mga kamot kay kapoy ra man atong kamot nya manggawas ng mga ugat ana sa di pa ta mangunaw haplasan nato og Panyawan Liniment Oil. Unya katong mga anak kadunay kuto mama, ato nang hisuan og Panyawan Liniment Oil. Kanang mga kagid-kagid diha sa atong bukton ug sa atong mga papaa, haplasan nato og Panyawan Liniment Oil. Gawas nga likay ta sa dinggi, mga ayo pa ang atong gipamati. Panyawan Liniment Oil, salamat kayo. Diba? Oh yes, so kalang sa hamis, puti, ug lumoy nga panit, ilabi na sa ato ang mga kababayan, ano? Ang ato ang celebrity ko di yore, so, ba't rin andamon, ilibinaw niya sa before pa mag-make up ang ato mga members sa wedding entourage, so niya sa kasal nila ni Raymond Corbita ug ni Ma'am Irene Melicio, kadiha sa Tagbilaran City, kanang naang gamita, ha? Mga ligo tadaan, una pa mag-make up para limpyo ang imong panit, and then, ani ang ato sabon inikaligo, ang celebrity
celebrity ko, Jake Biorisop. Yung man sa niya sa kasal ni Albert Jan Naval o ni dito sa Lutupan sa April 18. Mga ligo daan o di ka ganahan maligo, pwede mahilam Oscar ha. Gamit ang celebrity ko, Jake Biorisop. Okay, thank you ba? Munya ato sa pagbaw sa tanang mga kaigsuuna nato nga dunay gipamati sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pang mga balatian tungod mangguna sa toxin god kay kanang toxin god poisonous substance man na siya. Unya ato na makuha sa air pollution, kontaminadong tubig, preservative, pesticide, fertilizer, drugs, alcohol, cigarette, cosmetic, household cleaning product ug uban pang mga kimikal. Busa atog yung siguraduhon nga makainom kita kada adlaw og pinakakusog nga G-Detox Plus Herbal Capsule kay number 1 nga motaktan sa atong toxin sa kalawasan. Mao nga mo inom gyud ta ani usa ngadto sa 2 ka kapsula katulo sa usa ka adlaw usa ka oras sa di pa kamukaon. Kinahanglan pod nga ubanan natog 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Okay? Ate Pres? Okay. O, atong sender karon Goliath. Ato sinder si Manang Rosario taon. Sinang Rosario. Oh, kaning iyang anak taon nga si Braulio. Gwapo Grabe, kuno kayo ni sa gwapo diyang kuno kay anak, Braulio. oh. Ang gadar Wala mo, nagkaguyab. dili kay gwapo. Pero gwapo gyud kuno ni Ate Pres, tisoy kuno Mao, nito. dili ba na kay budgan Goliath? Kung gwapo gani, daghang ginag-uyab. Oo, unya Diba? Ate Pres, kay siya may gikihas mga babae kay girape kuno siya. mauna. Sila, mga babae ni Braulio. Tingali ni sa Mana. biyag, atik-atik rito sa babay. Para lang ko taon nga kanang mabalik nila sa Braulio ba? Oo. Kay giingnan mo to diya tinang, adto magaling ka sa mo ati nang, buhagan ti ka, di na ako pakita nimo. Mo to sige, buhata kay ikihati ka. Mao to gibuhati tinang. Gikihas siya rape. Pero yun siya, sige lang kap o kira kay gamay masal ka ng iyaha. Sa unya gamay, wa ka makautot. Talain. Makautot din, Ate Pres. Ambot lang. Ano magkautop na lain man Tingali nag-agyanan? mapiit. Mangutot ko no. Tingali na piit. Base na piit mo itong makautot, stilan. Iya, Imbiswatan siya mo angkon nga ng rape siya, na niingon siya, wag ka makautot sa ato, para kabuhat gina siya. Uy, nawali. Ibawaan noon siya. Tingali dili rape, sinabutan ba? Sinabutan. Sinabutan sa taro. Pero na ako magutan na, paagi, mangutot ano din ba? Ate Pres. Ambot lang dili na piit. Kalain na lang, magkuhan niya, mangutot, kalain mo. Wa ko'y kalibutan, ana ha. Pero na ako ikatampo na yung istorya. Ano sa man? Ado naman ko sa probinsya nga nagpuyo, ang amahan ay kanang apura o ang apuhan. Aron. Sa dihang gitulis ang gamay pensyon sa lola, nag-apelo og rape ang apo. Oh, karon. Di karon paglakaw sa ng rape sa tulisan nga duha ka buok, gitabangan mo gitagsaan man sila. Ningon ang kun apo nga. Sige, ikaw lola, madyo ka mo kuan. Madyo ka mo tabang na ko. Ingon ang lula nga. So, ano bang tabang ka? Giapel man kong rape. Unya, wala ka mag-goal. Yan namang lula. Ay, salamat. Nagkahi jug ko. Ay, nasapungan di ay. Onde era bata ha. Istorya ron ako na doon. Ang kaning iyahang kaso, Ate Pres, og maingon nga girip, pero sa tono lang dito sa, Dili, tiyali na sa barangay hall, murag Dili. dili rape kay kanang rape Sa- kon ka di ba? sa butan, ha? Murag magluha man kana, murag emotional ka Ya makay mo katong isa aso. gyud nga katulo, dai kaduhar ga katuloy katuday ako ini pa ibabaw. Be, usama dili na rape. Dili Ang rape kayo. kada tali sa babae nga malagot ka sa slaki or manimaus or sa kayong Dili tingali rape, pwede ka nang rape ko mo kisi-kisi ka magmaayo. Mudagan man gani ka kumahin Gwapo mo. mo di si Braulio good. Nga wa ka na mo kuan ang babae nga gwapo mo si Braulio. Dili kani po siya gawa sa gwapo, dili kani siya daghan og kwarta, aron kwarta ilang giapas. Adi sa tingali. Di sa ang gwapo, kilig yun sila Yang gwapo. tambang sa kapitan, ato bangon ko naman ang problema ha, kay pasakaw niya ang kaso sa taas-taas nga level. Unsa man ka ha? Oh, diya pa man sa barangay. Kung panalitan ato na sa kuan, manang may nang si tulong daanan ni kuan ni Braulio. Sakto tong yung kapitan nga mga pasaylo kung mahimo, no? Yung na lang niya ang babae para dili siya makinga. Hindi man sad mahimog maingon sa pangasawon kay duha man ni sila. Oh. Kung panalitan kay iya gyud ang mga isay pasaylo ang maama niya para isibog ang hunahuna ang kiha kay aron ba
kuan ang babae maluoy niya. Nana ba nga? Dili siya isibog na makiha. lang. Isibog na lang, no? Ang Yun na lang katong sa ang ati aman. pres, katong si Tinang, okay ra to siya. Kay muro ni okay ra siya. Ni ukira Ang siya. katong usa ka babae siguro, mo to reklamo Mo gyud. to'y kuan kayo, grabyado kayo. Ang iyang kani karong og palitan na reklamo mi sa barangay nga girep siya kanang woman mo sulti pero unsa iyang tuyo magpabayad ba siya magpaasawa ba siya Dili, ang kihala niya nga, papriso, muray, Papriso kuan ana, si Brolio. papriso niya. Oh. Kay rape, may yang kuan. O Pero tingali, berang iya lang nga ama na. Ami na lang na. Ami Total, na lang na, wa man oh. siya kung magtuong nga gi-rape ni. oh Ay, gwapo ko si Brolio niya. Wa gyud ripa ka nang Iyalan nga. Hay gyud tong Gupod lang yun niya. hay maayo ka na doon nila ipaagi ka ng kuyuk-kuyugan gyapon niya mga on ba manuroy magkuyugan Iya lang aman lang. oh pero dili na niya Aman pahimuslan oo. dili na niya abusanghan Iya lang amigahon Ay, ba? amiga na lang. Amigahon Manuroy lang mo. yan maayo. Ngaon mo. Ayoko Asa mo niya. Katong, to the extent kato sa kabutang. Ayan na lang to. kato. Mura nga, amiga na lang ta. Lihay Way na kape, lang. way at kape. So, mag sa kabutang ba? Si Tinang ba iyan lang to ingnon katong murag Tinang kadang huungungon na tika ana ba? Huungungon na tika. Nagatong usa ako to seryoso. Di madala like ayo-ayo. Tingali ko na niya baliki mo nang gikihas Mo siya. lagi. Kaya lagi siya. Ay, nakuwangan. Kanang inana ba? Kinana may babae na na. Ako imagination mo tingnan ni siya gnaw ni kung ari na to kumparar sa mga karaang artista mo tingnan ni siya gnaw ni Elvis Presley. Mura. Ug ari sa bag-o mo tingnan ni siya gnaw ni so man kanang mura ba ka siya gnaw ni kanang Mura ni Mateo. Mateo Garichelli, mura ba ka siyang Jimwell Pacquiao, mura ba ka siyang si Migo Adiser. Gwapo din na si Jimwell. Na may uban nga dili mag-up sa naong ang kagwapo. lagi, gwapo. Dili na may uban nga dili kanindot sa naong ang pagkagwapo. Dagan mag-anggulo. Ari ba siyang Dino Migo Adiser, Tan Felix, ari ba ka siyang Cardo. James Red, Daniel Padilla. Si Ari, ang iyang naong ay murag si Gulyat. Diretso ani Ate Pres, ayan na lang am-aman. ayo-ayohon. Am-aman. Am-aman. Am-aman Pwede na kaya lang. gyapon kuyug-kuyugan, iyang ano na bisita-bisitaan pero ayaw na tong usa ka butang, ayaw na tong busahay ka ng amigo na lang. Amigo lang. Oo, Yan lang ama-ama na ayo-ayuhon lang. Ayo lag supakaha ano Oo. ba? Bitaw, Ayo tinaw. palaguta, ayo kuan na. Para malinaw ang Pwede, malinaw na. pwede mo ingon mo, hapuhap lang putom. Oo. Aman lang. Sakay-sakayan ba? Katos Tinang wa gitos Tinang. Sakay-sakayan ka ng Isi magpantis Tinang way. sakay-sakay na plite. Oo, sakay ba? Sakay. Nahala. Salamat sa mga panangadet ang tulumanon. Kuna ko ang Pasol Tihon.